In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Mayong kahimutang mga igsoon, mayong adlaw, kinino sa inyong alagad, Brother G.R. Indrina. O karon atong pamalandungan ang mensahe sa Ebanghelyo tungod kay nagatuki lang ang Dios, magigsulti ka nato pinagi sa Ebanghelyo. O gusto ang Dios nga may dul kita ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo mga igsoon, mabasa diha sa sulat ni San Mateo Kapitulo 4, versikulo 12 ngadto sa 17, ambak ngadto sa 23, ngadto na dayon sa 25. Naun sa may mensahe sa Dios para kanimo igsoon. Hinulsuli ang inyong mga sala, diya sa inyong tibok ng kasing-kasing. Kaya hapit na ang paghari sa Dios. Mao kini ang giwali ni Jesus dito sa Galilea, no? Ingon man sa tabok sa Jordan. Kaya netong panahon ng mga igsoon diya sa Ebanghelyo, si Juan nabilanggo na. Meaning, ang pagwali sa pulong sa Ginoo na stop. So, nagsugod na si Jesus sa iyang pagwali tungod kay para magpadayon ng mensahe sa pulong sa Dios. Busa ang mensahe para kanimo igsoon, hinulsuli o biyai ang inyong mga sala, diya sa inyong tibok ng kasing-kasing, kay hapit na ang paghari sa Dios. O ang atong mga pag-ampo, diya kaninyo may igsoon, nga maghari unta ang Dios, diya sa inyong kasing-kasing una-una, ingon man sa inyong kinabuhi. Daghang salamat igsoon sa pagkuminaw, ang Dios magapanilangin, kinang inyong alagad, Brother G.R. Indrina magaingon, ang pulong sa Dios, maong pulong nga ikaw, ug ako, dunay kalabutan nga masayod. Daghang salamat igsoon sa pagpaminaw, maayong